inyo, no, maayong gabi sa inyo diha. So karong adlaw na atay topic nga pagabuhaton, no, kung ang Biblia, no, nga naa diha sa ato ang balang kasulatan, no, kung insakto ba tanan nga nasulat diha sa Biblia. So moto natay pangutana, no, bawat isa't isa sa ato sa inyo. Dayon ako ang mo answer, no. Muna siya guys nga uban mga tao, no, nag-away-away tungod lang diya sa mga Bible nga wala nagkasinabot, kay nay uban mali daw, nay uban wala nasulat sa Biblia, kay uban wala daw nasulat diya sa Biblia, no, kay lahi ang Bible, ang uban nga version lahi ang nagsulat, lahi ang pag-translate o originate sa ibang bansa, which is yung US. So muna guys, no, dili ta magkasinabot, no, mong uban mag-debate gyud, mag-away tungod lang anang Bible. So sa dali nga istorya, sayon nga istorya, to cut the story short, no, in private and personally and truthfully, kung unsa bay bot pasabot niining Biblia, no. So from the word Biblia, no, Bible, kaagi, no, history, no, mga balaang pulong, no, mura siya dictionary, no, pero ang nagkaiba lang ani kay balaan, no, Holy Bible. So ibig sabihin sagrado, tanan nga naka-document diya sa Biblia, no. So naiuban nga version nga mali, no. So sa yun nga, so panultihon, no, nga dili ta magpadaog o dili ta mahiuyon, perminti lang ta mag-away, kay nag-iya-iyatag mga garbo, nag-iya-iyatag mga pamatasan, no, kung unsa ato ang gusto ipasabot, kung gusto madaog, kung gusto mapildi. So muna guys nga dili ta magkahuuyon diya sa Biblia, kay nag-away-away ta. So sa sayon nga pamaagi, no, sa sayon nga istorya, ang tao ba ang naghimo sa Biblia? Tama, mali? Tama, ang tao ang nagsulat sa Biblia. So si kinsa man ang tao nagsulat ato, siyempre ang mga prophets, ang mga pari baron, basta naa-involved sa simbahan. Nang uban nila murag ilang gibase sa ilang kinabuhi, no. Naiuban tama, naiuban mali. Mo nang di ta makaingon nga tanan nga nasulat sa Biblia tinuod, no. Naiuban nga story sa ilang kinabuhi, naiuban nga pulong nga maayo, naiuban nga mali. Naapoy iya sa Ginoo, nay iya sa yawa. So naay siya duha ka klase, buutan o dautan, no. Naay maayo og dautan. So naay mali, naay tama, no. So ang tao man ang nagsulat sa Biblia, so ibig sabihin ang tao naay pagkamali. So ang kitang tao naatay mga mali, naatay mga sayop, naatay mga na misspell, naatay na misword, no, nga wala nato na masabot og ayo kung unsa atong gisulat. Kay panitan magsulat og ballpen, no, once nga nasulat ng ballpen, dili na siya ma-erase. Kung ma-erase man, so hugaw na kaayo. Kung mo i-erase ang ballpen nga imong isulat, so hugaw, di ba kayo? So ibig sabihin ang tao ang nagsulat sa Biblia, so naay mali sa Biblia nga wala nila hayag sa uban o gi-show sa uban, kay ang ilahang perception o insaktong script ba ang naadiha sa balaang kasulatan, which is yung Biblia. So ibig sabihin, no, dili tanan naay mga uban nga tinuod ya sa Biblia balaan, naay uban na nahisagol, naay uban mga dautang matang, naay uban nya maayo ug naay Diyos nun, no, balaan. Mo nang di ta makaingon nga perpekto gid ang Biblia. So isa lang ang perpekto, ang Dios ang perpekto sa tanan nga magbubuhat, kay siya man ang Dios. So siya ang makaingon nga kung tinuod ba ang tanan nga naisulat dito sa Biblia. Kay nay uban nga nagpasalin-salin na translate nga
nalahi na og translate, no, og nay uban nga gidungagan, gikuhaan. So kay tao lang man ta, tao lang pud ang nagsulat sa Biblia. So tanan nga naisulat sa Biblia nay uban nga mali, nay uban nga tama, ug nay uban dautan, ug nay uban nga maayo. So moro ta, to cut the story short, no, dili perfecto ang Biblia, kay tao ang nagpapasani nga mahimong Biblia. Nay uban nga version, nay uban nga version nga tama, nay uban nga version nga nawala sa Biblia. Kay katong mo to, Book of Enoch. So sa nakasayron sa Book of Enoch, nganong nawala siya sa Biblia, ambot wala ta kabalo kung unsa o ngano nga nawala to sa Biblia nga pahina. Kay kaniadto naa pa toy pahina nga Book of Enoch. So naay mga pahina nga Book Enoch nga verse. So karon wala, giwala na siya guys. So di ta makaingon, no, di ta makaingon nga perpekto ang Biblia. Nayuban nga himo-himo lang, nayuban-uban nga storya lang, nayuban-uban nga dautan. So mora to guys. So maraming salamat nga namoy nasabtan sa ato ang share nako sa inyo, no. Sa ako lang option na guys, sa ako ang option. So ang Dios gud maka-decide nga unsay tinuod, unsay mali, unsay dautan, unsay maayo. So mora na, ang Dios lang makagahom ang kabalo sa tanan. So si Jesus Christ lang gyud ang atong manunubos nga kung unsa man atong mga perception sa kinabuhi, iampo lang nato, no. Kay kita mga tao lang ta, mo nang diya sa uban nga nag-away-away tungod lang sa pagdebate nga dili mao diya sa Biblia, kay wala sa Biblia. So moro to, maraming salamat, God bless and peace. Sana namo yung nakutlo sa ato ang pagtulunan karon nga akong gi-share, no. Kay ako ani option lang ko ni nga gi-share na ko sa inyo, ha. Ang Dios lang gid ang nakabalo sa tanan. So maraming salamat, peace, God bless, and amping tang tanan. God bless.